Kamo, kinsa may inyong unahon pagtagad, ang dato o ang kabos? Anang sa inyo lang yung kinabuhi ba? Sa may inyong naandan yun? Kinsa may inyong tahuron, ang kabos o ang dato? Dinhi sa simbahan, maugya po na ang dato, maugya na atong tahuron. Butang gina natong maayong lingkuranan. Niya ang kabos, barog lang diha, o mubarog ka, dito lang mo gawas Pero ang kanang dato, pasudla dire, butang kay maura ba naiga donate aning atong altar. Common kay ni warning nato si Santiago, ningon siya, magbuhat gani mo ani, nakasala kamo. Muna portin daghanang sad-an ron dinhi, apil na ning nagmisa. Sad-an, apil na mga obispo, kay kana mga obispo, kusog sa kay namutahod sa mga dato. Labi maugi nagdagko kay tabang sa diocese, maunay tahurog maayo. Pero kadtong mga standby, kadtong mga matod pa diri, nagkagidlay ang gisulob kay way balay, di na tahuro na. Na. Nya kamuron, wa mo kasa. Ikaw no. Lingi ako no na imong tupad. Ing na mutahod kag standby, ing na mutahod ka og standby. Na ing na siya mo respeto kag manuyupay, ing na kuno. Sus kita lahi kita. Mo na si Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, pagkatao niya, ang gigamit niyang matang sa kinabuhi, mao ang kinabuhi sa usa ka kabos. Kabos gyud kaayo. Unya nanudlo siya, ang iya sang gitudlo, ingon sad siya, bulahan kamong mga kabos. Mao gyud iyang tema, paborito kay niyang tema, bulahan kamong mga kabos. Matod pa gani sa tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabos. Wa man moingon diri nga sa dangoy-ngoy sa dato. Sa kabos gyud. Kay giingon na lang unta to diri, ang Ginoo nagpatalinghog sa nagdangoy-ngoy. Gi-specify gyud, gisumpayan gyud dangoy-ngoy sa kabos, pero dangoy-ngoy sa dato posibleng dili niya patalinghogan. Kamuron unsa may inyong ambisyon, makabos mo o madato? Kay pertira bang daghana ng ambisyon gyud nga madato, kay haron inig kadato tahuro nako sa akong silingan, kay karon wa gid na sila'y tahod nako. Mao man gid ayo na sa una, ingon din sa una nga perti namong pobriha, nga perti gid namo maglabada lang taon tos mama, wa gid mo tahod namo. Karon nga nakalampos na mig eskwela, nga naka-abroad ng uban, dako na migbalay, kami na'y tig-donate dito sa among mga silingan, tahod na sila maayo namo. Muna ang uban, aron tahoron, magdato. Matod pa ni Santiago, diri sa unang pagbasa, kinsa may nagdaog-daog ninyo? Kinsa may nagpabilanggo ninyo? Ang mga dato. Wa may kabos nga mo pabilanggo, kay nga naman wa may ika-sustainers kaso, di ba? O kabos ka, ikiha na. Wa man sa tay kwarta, wa na lang ikiha. Atuan na lang na, patya na lang nagdiritso dito. Pero mga dato, oy, bugal-bugali ang dato, di ba? Pick up po din kas pulis, diritso juga nga itong padlak sa prisuhan. Pero ang dato mo'y makasa, na di mapadlak o mapadlak man kadiyo tra kayo kay mo piyansa man dayon sa to pa dinhis kalibutan di ay ang Ginoo kuyog kanunay sa mga kabos. Mao na nga si Jesus atong ebanghelyo, ingon din siya, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Naglibog sila, libog daghan kay gisulti. Yan ingon dayo si Jesus ngadto sa iya mga tinunan, kamo kinsa man ko?
Kay ikaw ang Mesiyas, ikaw ang manluluwas. Nganong nakailaman ang iyang mga tinun-an niya, labi na gid si Pedro, tungod kay sila mga kabus. Namiya sila sa ilang mga bahandi or sa ilang ginagmay nga panginabuhi. Totally gibiyaan gid nila nya ni sunod sila ni Jesus. Ang atong mga santos, bisag kinsang santuha nga atong giisa diha sa gikanonize nato aron mabutang nato sa atong mga altars, tanan gyud pulos gyud ni sila mihigugma og mipuyo sa kinabuhi sa kakabos. Pero maglibog ko nganong ng mga kuan karon Katoliko, apil naming mga pari, ganahan man jud kay daghag kwarta. Di ba? Ngano ka nga ngato untang gipang-isa diha sa altar, pulos-pulos panunta na ang mga kabos. Ug naa may mga dato ana sama nila ni St. Francis of Assisi, kana sila St. Ambrose, St. Augustine, unsa pa nang uban diha. Gipang-isa na to sa altar, San Roque, mga dato man nagpamilya pero ila man gipamiyaan. Pero kita purtigyong paningkamot aron arang-arang. Kamoron, unsa inyong paningkamutan? Marang-arang o mahimong kabos? O gusto mong mahimong kabos, tagaan ta mo pamaagi, pamalit mog slot. Oh, nano mang nanindot ning atong simbahan, nanindot na human to natong kapilinya sa mga taong dunay kasing-kasing nga kakabos. Kay kani man mga tawo nga nahigugmas kakabos, basta naa nay kwarta sila, ipaambit din na nila. Pero kung ang imo ganing kasing-kasing, ambisyon kang madato, og naa kay kwarta, tigumon na nimo, tigumon, kay imo man padaghanon. Muna, wa makatabang nato, kadtong mga ambisyoso nga mahimong dato. Kinsa may nakatabang nato, aron nakatukod ta ng kapilinya di Fatima, nga nigastog mga 35 million. Kinsa may nakatabang ana, ang mga taong dunay kasing-kasing sa kakabos, kanabang igtan-aw nila nga naay panginahanglan ang dako nga katilingban sa magsimbahan, hatag dayon na sila. Di na sila maghuna-huna kaayo og unsay ilang dangatan. Basta ang importante kay bao sila nga nakighiusa sila sa dako nga simbahan. Mao nay nakahatag nato karon. Mao nay nga ang ato rong halin niabot na nig 2,523 slots. Oh, pakpak. Yes. Abot nag 2,523. Pero napaman sa 7,477 slots. Oh, daghan pa kaayo ning opportunity nga ang uban nga wa pa kapalit, amo palit pa mo diya pay daghan. O gusto mong dunay kasing-kasing sa kakabos. Nakaron unsa maning kabos? Kinsa maning kabos? Dunay mga tulo ka descriptions para sa kabos. Una, naglisod sa panginabuhi. Kanang way kwarta ba? Munay kabos. Ang sunod, nanginahanglan og kalipay og kalinaw. Mao sa na sila'y kabos. Kanabang nanginahanglan og kalipay og kalinaw. Hayman mo nabilong ani, lisod ang kinabuhi or nanginahanglan kalipay og kalinaw. Nga mo, all of the above. Naman say uban, porting daghanag kwarta pero way kalipay, way kalinaw. Nasay uban nga, wa pagyoy kwarta, wa pagyoy kalipay, wa pagyoy kalinaw. Nya dayon ang ikatulo, nanginahanglan og kaluwasan kanang mga makasasala. Kabus gihapon na sila. Mga makasasala ba? Tingali, mura na sila malipayon, malinawon sila, perti pag yung kwarta, pero ang kalag padong nasa impierno. Hayman mo ani nabilong, aning mga kabusa karon. Wa mo nabilong ani. Nya kinsa man ang kabus nga mahimong manluluwas. Ang kabus nga mahimong manluluwas
kanang nahigugma sa pagkaway kwarta. Mo na makaluwas. Kana bang tao nga nahigugma sa kakabos. Ikaduha, kanang mga tao nga nahigugma sa kalinaw. Kana bang kalinaw mo ilang higugmaon? Dili magsigig pangita o kalipay, kung dili kalinaw. Nya nahigugma sa pag-antos. Mo na sila'y makaluwas. Nya dayon ang ikatulo, kanang nahigugma sa mga makasasala. Maunay mga kabos na makaluwas. Nya, unsa man mo ron? Manluluwas o luwasonon? Gusto mo mahimong manluluwas? Panghatag mo kalinaw, kalipay. Ana, higugmaa ang mga makasasala, ay sige higsaway, ayaw tamaya. Muna si Jesus, nahigugma mas mga makasasala, matod pa niya, inigadto ron ako sa mga makasasala, kadtong mga parisiyo, kadtong mga leader, kadtong mga pari, ila jud kong patyon. Pero nahigugma man ko nila, musugot ra kong patyon. Muna naingos Kristo, ang labing dakong gugma nga atong ikahatag, maog yun ang pagpakamatay para sa atong gihigugma. Uy, gibunlot siya ni Pedro. Si Pedro, gibunlot siya. Ingon, Lord, ay pagsistorya na, di ko gustong mamatay ka. Na gilingi siyang Hesus sa pahawa Satanas. Kanang nahigugmas mga makasasala, maunay gipuy-an o Ginoo. Kanang maglagot og makasasala, Satanas na siyang. Sige be, lingian na yung tupad be. Ing naon sa man ka gipuy-an ka Ginoo o gipuy-an ka giyawa. Sige na. Kung ikaw kita hadlok ra ba kay tagpuy agyawa? Hadlok ta pero dali kita suko sa mga makasasala. Di wa na kana manggong yawa iya kang himuon nga makasasala mo ginay una niyang buhaton tintalon kaniya aron makasala. Nya kung nakasala na ka natintal na kaniya kadto sang wap ang makasala iya kang gamiton nga instrumento aron mutakod ang imong sala ngadto niya aron makasud sad siya didto. Nanglitan ang bana. Ang bana ba? Dali kayong maibog ang mga mugbog short diha. Atin talon dayon na sa kani-ganing kuan, aning yawa. Makarelasyon ginaog katong mugbog short, katong nay mga gisi-gisi ba. Karon nakarelasyon naman siya, gamito na nasyawa, haron ang asawa nga nagbinuutan, ang asawa nga kanang gatinarong, mayawaan sad. Ngayon sa may mahitabo, masakpan sa asawa nga naa de siya kabit-kabit. Or kabit. Ikaw nga asawa nga nakasakop sa imong bana nga giyawaan, pinaagi anang sala sa kalaway, sala sa kaulag. Unsa man magpatakod ka? Gusto sa kang mayawaan? Ngayon sa may imong buhaton. Aron di sa kamayawaan. Simple kayo. Higugmaa ang imong bana, apil ng iyang kabit. Higugmaa ang makasasala. Kay kung maglagot kanila, bisag usa lang nila imong kalagutan, suday nang yawa nimo. Muna si Jesus, ginganlan niya si Pedro og Satanas. Nga naman, si Pedro, di man mosugot nga naay mo patay ni Jesus. Sa ato pa maglagot siya sa mo patay ni Jesus. Giyawaan na siya. Sa iya palang huna-huna daan, giyawaan na. Kakuha mo? Oo na. Daghan kayo na itong yawaan. Pananglitan ron, masakpan sa pari, nagkikuha ang kulikta sa sakristan. Ang sa may istorya sa pari, simbako lang ba? Pero buutan man yun ito mga sakristan din. Pero simbako lang ba? Masakpan sa pari, nagkikuha din sa sakristan ang kwarta. Di ko maglagot, oy. Ang sao mo na ko? Taktakon. Kanang ko ano na ba nga? Dong, pahuway lang sa serbisyo dong. Kay, murag anhi magkadinhi mayawaan. Di ba?
suspenso sa ba kay wa man mi relasyon nga angayan akong i-maintain. Pero kung banag asawa masakpan sa bana nga ang iyang asawa nangawat siyang kwarta unsa may buhaton sa bana, ang magsuspensohon niya nga tupad man na niya higda. Unsa may yang isulti, may ngoragid ang bana, ako bang nasakpan nga nanguha ka sa akong kwarta dire, pila kay kuwang diha, ay akong punan. Ay luoy kay ko nimo ako kang asawa niya nanguha na noon niya may ang asawa nga di ko manguha nga wa na ko'y budget diri para luto sa ato niya ikaw di man sa kamuhatag palingog-lingog ba lang ka may ngoro rin ang bana sorry kayo ha mura man kog na indiferente nimo magako sa slag balik di ba nindot kayo niya yun ang buhaton sige patakod mo giyawa muna si Jesus nahimo siyang manluluwas kay wa gid siya matakdig yawa nganuman ang kakabus iyang gihigugma ang pag-antos og kalipay o kalinaw iyang gihigugma ang mga makasasala iyang gihigugma luwas gid tanan mao na mudangoy-ngoy gani na si Jesus ang tuo sa luha ni Jesus ug ni Maria makatandog yun sa kasing-kasing sa Ginoo. Pero ang atong dangoy-ngoy, mga buangon mga tanan, maglisod og abot dito. Di ba? Naman gani na kanta gosos, unsa to nga gosos? Ang tingog sa mga makasasala, dili maabot sa langit. San Roque ba na nga gosos? Awa mo kadungog na. Nasa una ko magduyog-duyog kung kapilya na mo na. Sa langit makuli nga mo abot ang tingog sa mga makasasala. Ano kong tingog da? Kusog mo kanta ni akong iyaan, Nini Dulce. Ano akong maguwang diya. Kadungog mi yan, nas kapilya. Mo man to'y tig-lead sa kantas kapilya. Ambot ka mo din yung tigusos. Na mo pangamuyo diay tubag akong maguwang kana mo kanta mo sana sila tos kapilya sila mama makinomdom lang ko kay kami igo ra maming muduyog di mami maminaw sa kanta duyog inighuman dayon nilag kanta niya mga orasyon niya taas mo kinabasahon gawas dayon ni garilyo nga to gawas magtabi inigapit sa mga moyo kita karon manluhod kita tagsa-tagsa karon daga na sa nga to duyog na sa mga buangon kay ni mga manunuyog. Pero nasa ibuutan ginagmay. Muna ang tingog sa mga kasasala di kaabot ngadto sa langit. Pero ang nahigugmas mga makasasala kun mauna na imo dangoy-ngoy abot ginas langit. Muna kun ang imong bana nakasala higugmaa nya hilak haron ang imong hilak moabot sa langit usbon day nas Ginoo ang kasing-kasing sa imong bana. Pero mga 30 ka tuig una na niya usbon. Kay dugay baya pag-usap aning kasing-kasing. Dugay muna hilak lang sud sa 30 ka tuig. Ini manindog na ta.